Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol ug kabudlay. O gipaabot ang inyong mga mayugmaong panibaya. Dinilang sa Panibaya sa Kabuntagon. Manangkangit-ngit nagatabong sa walay siguro nga kagabhion. Diyos na nagtupong naghandong sa kasing-kasing mo siya pasudlon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmataya. Isiw sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. Timbaya sayon nga hinuon. Ang timbaya yan mo lang ang parusa sa kabiliho. Pakita Diyos nung pahihon, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatambit. Lisiw sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ato paminawon, uban sa amin nga langitnon, puno sa labas nga inspirasyon, hinitak na sa kabuntagon. Ikaw ginanapit niya karon, lugyan ang kaugalingon, pagkampo imong padayonon. Sa kalisulog kalipay ang Diyos kanunay kanimo nga magaling. Sa Diyos ang himaya, panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmatambit. Lisiw sa kabuntagon, unang timbaya kanimo igsuon. Uloy anad sa Diyos Amahan, sa balayng langit noon, magkilit anay kita tanan. Mayong buntag ug malipayong adlaw igpapawalay. Good morning. Wala Morning, si Wing. Lovely. Wala na po. Wala si Lovely. Makabuilo kada. Pero atong Great Hope concert dito She was si there. Lovely. Yes, And yes. nindot I saw her kayo sing. ang experience sa Great Hope concert. Unsa mga songs sa imong ganahan kayo nga nabalo nimo hangtod nga giuli ka? Actually, ang katong glad tidings. Sige, Sige, be, try daw, LSS be. ko ba? Ayaw na. Ayaw na. Ikaw ha? Glad tidings of joy. Nagkanta-kanta siya Oh, kanina. sweet joy. Ganahan kay kada.
Tanan Ikaw. nga kanta dito ganahan kay ko. Actually, ang mga people nga akong gi-invite, they were very inspired after they left the concert hall. Praise God, praise Yes. God. Mao ginatong purpose no nga. They were thanking me, actually. Makakataog ka ng Hope. Well, ma-inspire sila and joy. and then joy to the world, Joy Johnny. to the world. Okay, congratulations sa tanang napasiug na sa Great Hope Concert, Sir Rod Tabingo, Ati Dadak, and Sir Bong Camarillo, Sir Roy Perez, Ma'am Cora Wahiman, and Sir Rex Gonzaga. Sir Rex Gonzaga, of course, and Ma'am Jessica, Sir Arish Canonigo. Ug ang tanan nga, Ma'am Adahar of Gusa, thank you so much sa tanan ninyong mga effort nga inyong gihatag para That's right. Og sunod, ma-successful yes, ang, og sunod tagay ang Great Hope sunod. Concert. Tagay mi ticket sunod. Actually, baka ito na sa concert, I was hoping nga makita ko ganang shirts bitaw nga atong na-distribute para po nga makita nato bang ilang ginagamit. Pero actually, gamay pa siguro gyud atong na Ngit-ngit po paabot. da. Ang itom mo to. Kasilak-silak Okay. ang Pero yellow. ang atong panahon karon, medyo ngit-ngit ang panahon tungod kay dunay bagyo nga moabot. Coming si Typhoon Ruby. Ang tinuod na sa eskwelahan, gapangan akong classrooms, akong gilimpiyuhan, kay ngon among school head, nga basin daw gamiton siya for evacuation center. And I was hoping the entire time nga dili na unta. Kay lisod po. No? Pero So, mas maayo gyud nga Ang good thing, Ana, is prepared ta. Yes, oh. Katong Yes, giagi ang yes. sindong, dito ang panahon nga murag, wake up call bitaw to siya nga, uy, you need to get ready. Kay sa una man guna-guna nga, Northern Kumpiyansa lang Mindanao, kayo. dili ka na siya giyan. Yes. Pero karong mga panahon na, we are so happy nga tanan ta ready. Apil lang atong mga local officials, they're Exactly. encouraging everyone to get ready and evacuate na sa mga lugar Yes. nga dapat safe ta. Yes, og atong mga kapaglaom diha sa mga ubos nga mga area, sa landslide, sa baha, ato nang bantayan nga dili ta magkumpiyansa, maminaw ta sa mga balita, ug mo evacuate din ta kung dunay mga mamatikdan nato nga di maayo sa ato. Sakto ang na, palibot. sakto. Anyway, I'm sure ato mga kapaglaong ready na kayo sila nag-atang sa ilang mga telepono and cellphones to call us para matubag sa atong first question. Yes, first question para sa itong Bible Trivia. Ready na itong Bible Trivia? I believe so. Okay. Darrell, ikaw ba sada? Jesus' first recorded miracle occurred at the wedding in Cana of Galilee. What did he do? Okay. Okay. Ang first miracle ni Jesus dito sa Katong wedding kasal. sa Galilee. He did something. Unsa to yung gibuhat Miraculously. dito? Okay. Tawag na, kaya aron makadawat na mo sa ato mga shirt That's nga right. ihatag diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. And we would like to inform our viewers katong nakadaog na sa ilang t-shirt na apay 10 shirts nga wala pa ni claim. Basig wala mo katuod og asa ang atong studio. Well, mga kaigalaan, ang Hope Channel is located at the 3rd floor of SPUC Building, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. O kung dili man, pwede mo mutawag or mo text sa mga numbers nga makita sa inyong screens kay kami na bahala mapaabot sa inyong mga panimbaya, sa inyong mga higugma sa kinabuhi. Og alang sa atong mga higala abroad, send ang inyong mga greetings, view live streaming link nga makita sa ato nga mga screen. Well, music for God that will uplift your soul, plus updates, plus inspiring messages ang atong madunggan dinhi karon sa Panimbaya sa Kabuntagon. Sama sa naandan, harana sa kabuntagon ang mupukaw ug muhatag kainit sa atong mugnang kabuntagon karon mga kapaglaom. Busa ato ng atangan, taud-taud lang kay manganta sila para kanato. O ingon man unya sa atong church bulletin, atong makauban ang duha ka mga importanteng tao sa ilang nagkalaylay nga mga organisasyon aron sa paghatod kanatong updates mahitungod sa ilang coming events sa ilang organization. Ato niya makauban ang usa ka batikan nga aktor, ilado nga magbubuhat sa ato ang relihiyon og retired na siya apan badayon gapon siya sa iyang nga buhat ingon nga ministro. Makauban niya sa atong Good Morning Pastor, Pastor Samuel Galarpi Og Sr. basin ka muna pod ang palaro makatubag sa among mga pangutana ug posible makadawat sa among panimbaya shirt. So, busa, be blessed, be more hopeful. Join us, pagiguban ka namo kay kami lamang ang inyong kapaglaom sa matag adlong Sabado. Kiniyang Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa timong Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate,
who respect others, the community, and world needs. People who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and older alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. You've given me time, and don't desert my mind, but let the one who serves you praise you again and again. He lives in us as true light. In us is true light. Almighty God is light. He lives in us as true light. You are the one who judges right from wrong. Your glory excites no envy, but let the one who serves you praise you again and again. He lives in us as true light. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light. Everywhere I go, I want the world to know God gave the world true light.
every time ang mga taga-MVC din they would always inspire us, they would always move us, and this time, SBA Choral, no less. Atong makigubanon karon ang ilang song, ang ilang group conductor with me. And by the way, thank you so much for coming over. Salamat kayo for that powerfully moving song. I'm sure we'll be hearing more from you. Sir, here, grab one. Would you like to tell us ngano nakalag ang grupo din Okay. First of all, we were invited Yes, of course. by Hope Channel. So this is actually mo na siya ang first major outing sa grupo. The group is just 1 year old. And this is a group exclusive para sa students sa School of Business and Accountancy. That's why it's called That's the SBA. SBA Choral. So we have students gikan sa atong 4 departments sa School of Business and Accountancy. Those major in accountancy, accounting technology, BSBA, Financial Management and Human Resource Management, and also office administration students. So, muna siya ang ato ang members of the group. Exclusive. These are all for- students and you are also a student? Yes. No, I am One of the instructors, actually professors? the chairperson of the BSBA department sa Mountain View College. So, Mr. Chairperson, thank you so much for making this Arana sa Kabuntagon possible. And I was told earlier nga na taga Cagayan din si Claudine. Maybe she can greet her friends and family. Yes, of course. I want to greet my friends sa Mountain View College. Sila Aji, sila Caitlin, Angel, ug si Ivor, akong family pod nga naakaron sa diri sa Spook. Again, magpasalamat kami sa inyo pag-answer sa among invitation. Thank you so much. Kami bahala sa pamahon niya. Anyway, sa laing bahin mga kapaglaom, mas nailhan ni siya sa tawag nga H2O or sa universal solvent. Yes, water. Kung unsak ang ikahatag nga kaayuhan sa tubig sa atong panglawas, ato na siyang sutaon together with Miss Layla on Health Bits. Maing buntag kapaglaom, welcome to Health Beats. Giuhaw ka ba? Ang pagkauhaw isa kailhanan nga ang atoang lawas nagkinahanglan og tubig. Apan adunay pipila nga naghuna-huna nga ang pagtagbaw sa kauhaw moinom og soft drinks. Ang soft drinks mga higala dili makatagbaw sa uhaw. Matud pa sa kadaghanan, ang sinugdanan sa kinabuhi tubig. Next to oxygen, water sustains life. Pero daghan nagbaliwala niini. Ang tubig isa ka nutrients nga gikinahanglan sa ato ang lawas ug aduna siya'y nagkalahi-lahi nga function. Una, ang pag-inom sa tubig magadala sa mga nutrients ngadto sa tanang bahin sa ato nga lawas. Ug ang tubig usab magahakot og mga hugaw pagguwas sa atong lawas. Ug ang tubig makapadanlog o makalubricate sa ato ang mga kaluthan or joints. Dugang paniana, ang tubig kinahanglan sa mga tawo nga adunay arthritis. Ug ang pag-inom sa tubig pamaagi nga natural sa paghupay sa labad sa ulo. Ug ang pag-inom usab sa tubig magahatag kanimo og maayo nga buot or good mood. Ug pag-inom sa tubig usab malikay ka nato sa pag-form sa mga kidney stones ug makalikay ka nato sa UTI or urinary tract infection. Drink at least 8 to 10 glasses of water every day. And water has no calorie. And the best time to drink water is when you don't feel thirsty. Kani ang inyong higala, si Miss Layla nagaingon, Jesus is the source of living water. If any man thirst, let him come to him and drink. Be healthy. It's a wise choice. The most important person nga atong kauban karon nga kabuntagon, a coordinator and a president. On my right is a coordinator, Mr. Ivan Bernos. Yes, ma'am. Good morning. Thank you so much, Ivan, for coming. Later, atong madiscuss kung unsa siya ug asa siya dapita nga coordinator. And on my left is a president. Hadlo ko ani ka presidente. Okay, Mr. Arish Canonigo. Good morning, sir. Good morning, Charm. And thank you so much for
up so early para lang makani sa panimaya sa Kabuntagon. Now, let's talk about the coordinator, Ivan. Yes, ma'am. Kay, asa ka nga organization or asa nga program na himong coordinator? Anyway, Ma'am Charm, I am a coordinator sa FLIES program. Unsa man ning FLIES program? Spell it. FLIES. Ning FLIES program, nanay sa kuan gitawag nga kada liter na asay meaning. For So example, acronym siya. Yes, acronym. Okay, F stands for Footstep in Christ, L, love, I, illuminate E, every S. soul. So, atong gikan sa F, atong sumpayon. Footsteps of Christ, love, illuminates every soul. Unsa may purpose ani nga program? Asa kani nga program, usa ni sa ka program alang sa mga batanon. So nga design gini siya para ang pagtuo ma-preserve hangtod sa pagbalik sa Ginoo. So kumbaga, it's a program educating our young people on how to become ready sa life and kung saan po niya nga mahimong stronger siya para mahimong sayon sa iya ang pag-face sa bisag usa nga mga challenges sa life. Oh yes, dayon ang iyang espirituhanon nga pagtubo sa Ginoo. Okay, let's talk about the president, Sir Arish. Asa ka nga organization na himong president and tell us about this. Karon nahimo kitang presidente sa Czech Rudeng Federation nga naga-compose og 5 associations and Tell us, unsa one- ning associations? We have our viewers nga wala sila kabalo. Unsa Okay. ning associations? Okay, ang association kada district gi-consider nga usa ka association So sa ato nga kumbaga, church. mga churches nato, Seventh-day Adventist churches, sa isa ka lungsod, that is what we call district. Yeah. Example, sa Manticaw District, adunay ang usa ka association, adunay 18 ka iglesia Okay. nga nag-compose og duha ka municipality, Tinaawan and Manticaw. So that composed of isa ka association. Isa ka association. Okay, sa isa ka ang kaning association, member aning Czech Redeem. Yes. Okay, so pila ka association ang member sa Czech Redeem? Unom tanan sa Unong pagkaron. tanan. So, Cagayan de Oro, Cagayan de Oro, di Heaven's Aim, Heaven's Aim is Crusader. Manticaw, Yeah, Initaw. Initaw going to Manticaw para madali. Okay. So, daghan niya yun nag-compose. Ani murabag, unsa ba tawag, western part of Misamis Oriental. Yes, okay. So, daghan nga mga lungsod ang nag-comprise ani inyong association. Daghan, ubay-ubay Nganong yun. naghimo mo ani nga association? Federation. Ngano naghimo mo nga naghugpong mo tanan? Yan, ato kining naunaan kauban sa mga pangulo sa atong iglesia, paghatag o kahigayunan sa mga ato nga mga Seventh-day Adventist nga higayon aron adunay panagtagbo pag-inilanay among Seventh-day Adventist. So, mura pa siya enrichment activity nga sa intended for our brethren sa sa church para na tayo magbanding, mag-fellowship. Yeah, labi ang nakagwapo niini kay ang atong revival in Christian life atong gisagulan og sports. Wow. Og uban nga mga aktibidades aron mahimong mabulokon o colorful ang atong activity. So, murag ang totality sa pagkatao, inyog yung gihatag. Social, spiritual, physical, o sabi isa, mental. Nakalimutan ko. Okay, Van. Yes, ma'am. Okay, unsay inyong mga gina-expect or mga upcoming events sa FLIES program? Okay, ingon ani sa Ma'am Charm. Alang sa mga viewers, akong gi-invite katong mga FLIES facilitators. Tagad sa ban, unsa ning facilitators? Ay, by the way, nga nung FLIES ang ngalan di ay. Okay. Mura ingon- naglangaw, di ba, Van? Okay. FLIES. Ingon ani ni sa Ma'am Charm. Actually, kani ang atong mga leaders unang panahon, that was 1995, sila ni ay nakinomdom ko siguro sila Sir Sammy Salarda, sila Kuya Jan Calaw. Nagbuhat sila program sa alang sa mga batanon. Dayon mismo dito nila gisugod Dito nila gisugdan ang venue. dito sa Lingating, Langawon, Buongon, Bukidnon. Alangawon gyud di ay. Oh, so muna Huwag nga yun ang langaw ang ngalan. natukma nga flies. Dayon hangtod nga
nagpurma kini natong 1985. Hato karon nagpadayon ni siya pinaagi sa So sa ato pa van, murag gyud ay siya glangaw gyud tinuod nga. kay bisag asa ra makalagpot, Sa ka 1995 until 2014 naa pa siya. Meaning murag nay kagaw na bilin. Ang mga kagaw sa langaw ma'am. na bilin nga hangtod karong mga panahona nagpadayon pagyapon ang program. O tungod ana ma'am kay isip mga leader sa atong church, kita ang nagagiya sa mga batanon at the same time ang atong espirituhano ng pagtubo sa Ginoo. Okay. Iuna ang FLIES program. Okay, unsa ning FLIES facilitator? Akan ni mga FLIES facilitator, usa ni sila pud ka mga leader sa mga Adventist nga mag-facilitate pud og mag-present og program sa churches sa pinaagi Kumbaga, sa FLIES program, sila ang nag-facilitate Yes. para Oh. ma-forward, ma-move ang atong mga program aning FLIES Yes, ma'am. nga ginahimo Yes, na to. tinuod ka Okay, na, so ma'am. you are going to have an activity. Yes, ma'am. Kate, So, tell them about it. Ingon ani na siya. Gi-invite na ko ang tanan ng mga FLIES facilitator o tanan nga naka-experience sa FLIES program nga Luzon man ka, Mabisayas man ka o Mindanao ka usa tibok kalibutan nung asa ka karon na butang ang atong 28th anniversary na ni ma'am. Ika 20 years Yes. na. Okay. Karong mag-start ni karong December 21 to 27. So gitawag naman isa ganang feeding program. Aha, na Nga, may feeding program. 1 week nga feeding program kay in the sense nga pareho style sa camping gapon sa gitawag nga Andos Camp or sa E-Camp pero ang pangalan lang ang nakalay ka ng gitawag sa feeding program kay 1 week na to sila gipakaon sa material Spiritual, then okay. ang ikaduha spiritual po dato sila nga 1 week pagkaon so that is why feeding program nagyapon kumbaga, naatay outreach program nga pagahimuon Yes. sa FLIES program nga intended for the celebration of the 20th Yes. year sa FLIES. dito mismo mahitabo sa lugar mismo. Dayon- Balikan na ninyo. Yes. Balikan sa FLIES program ang Langawon. Dahil ma'am, mismo ang atong mga batanon dito, mag-invite sila og non-SDA nga ilang ipa-attend. Okay, mag-invite sila friends Yes, nila. mga friends, Okay. oo. Okay, so thank you so much. So, Sir Arish, unsa po yung mga highlight ninyo sa inyong association? Do you have upcoming events or naba mo yung mga programa nga inyong ipasiugda sa Check Redeem? Yeah, we are happy to invite everybody karong December 23 to 27 atong paghimuon ang atong 8th Federation. Ikawalo na. Ikawalo na. Oh. Unsa pa siya, sir? Once a year or twice or sa pamagi? Usually once a year pero last year wala ta nakahimo because of Dagan natay mga mga activities circumstances. sa ato conference. So karon 23 to 27. Yes, 23 Unsay among to 27. abangan ug ganung mo mi dito? Sa 23, aduna na may dula ang atong mga basketball, mga civic na naidula. Pagka kadlawon sa 24, natay pagahimuon nga torch parade Wow. sa Opol. Opol So man ang lang host. inyong venue. Yeah, ang association karon nga host ang Opol District. Dayon pagka Thursday natay talintadong Seventh-day Adventist. Aha. So, Apil ko ato. giimbita na to. Open mo na siya, sir. Yeah, open. Pila po yung price? Na yung price? Na premyo. And on Friday, natay regata. Sa Wow, beach tanan regata. ang mga Ang dula. venue, Ay okay. lumba sa bangka, lumba langoy, daghan nga ato mga dula sa Giveaway beach gini mo pagka Friday. pagka-master guide, sir. Okay, sir, can you invite our friends para mo adto sa inyo ang venue, sa inyo ang federation meeting? Okay, atong giimbitar ang tanang Seventh-day Adventist o dili Adventista to witness the 8th Federation sa Chicrodame. O daghan kayo ang atong mga dula dito and I believe nga malingaw kayo kamo sa pag-spend sa inyong vacation together with the Seventh-day Adventist nga mga kaigsunan. Mga friends nila, pwede nila dalon. It's for free. It's for free. So, atong iklaro, meals are free beginning on what day? 23.
Okay. Sulit na sulit. Okay, para sa atong mga kaigalaan nila, adto ta sa Upol, Misamis Oriental, pangitaa lang ang Upol Seventh-day Adventist Church. Welcome ang tanan, regardless of your religion. You are welcome to join with the Federation meeting. Now, Ivan, Yes, tell us ma'am. about, invite our friends sa Flies program. O katong mga na-fly singan na, Yes, of course. pwede sila maka-join, right? Okay, you may invite them. Okay, alas sa tanan again ang mga Plies family because bilong naman sa Plies family. Amo mo gi-invite karong December 21 to 27 at natay feeding program. Dayon pagka 28 natay gitawag nga gathering tanan. So mag-gather ang tanan Asa Plies. dapit ba ang Dito gathering? sa beach diri sa Opol. Nay beach. Then kung for more kan ano to sa Facebook or mag-text lang ta kang Surgeon Kalaw kang Pastor Rapi og sa kuha. Sige lang makita na to sa Facebook og namoy mga pangutana po. Okay, thank you so much. Before mo mag-greet, before mo manimbaya, natay caller nga gusto gyud siya mo answer sa atong question. Hello, good morning. Good morning. Wow. Okay, sir, good morning. Asa kagi ka nagtawag karon, sir? Sa Makanhan, Makanhan. Kinsa ang atong gwapo nga caller? ikot kay Gwapo. Pero Lupo, Solido Jr. Wow, thank you so much, sir, for calling Panimbayan sa Kabuntagon. Unsay atong tubag sa atong Bible trivia? Ang tubag, ang una niyang gihimong milagro ni Jesucristo, mao ang paghimo niyang pila ka mahindot nga binos sa tibuok kalibutan, diyang gihimo niya ang tubig. Wow, he turned the water into wine. He changed the water into wine, ang answer. And you are correct. Thank you so much. Miss Leia will give you an information kung unsaon pag-claim sa imong prize. Congratulations again. Now, Okay, matuta sa pagpanimbaya sa itong mga guest karon kabuntagon, Sir Arish, ang imong loving and sweet wife nananaw karon og naghinaut yun siya nga imong timayon. Sige, go na sa imong greetings. Naunahan man ko nimo. Una sa tanan akong ipanimbaya atong labaw mga gahom nga bisan tuod aduna kitay bagyo apang hatagan kita kay gayunan nga makahimo sa atong programa karon. And sa ato mga pangulo, sa ato nga church, salamat sa suporta sa ato nga federation, sa Mantikaw Church, sa MMA Elementary School, sa ako nga pamilya, ilabi na gayod sa akong pinangga nga asawa, si Joyce Caballero Canonigo. Hello, Ma'am Joyce. Good morning din na. We miss you here. Okay, Van, sa imong mga friends. Yes, ako pud gi panimbaya ang akong pinakapalanggang asawa si Jimmy o ang akong pinakaunang nga laki si Solomon Jem, Oy, no? Solomon Jem. So dayon anyway, sayo gina sila mo sa simbahan karon pagka human ni Ma'am Char mo adto na ko balik sa Iligan kay kung makapas pa ko sa Sabbath School. Okay. Pero kung dili na siguro. Then akong ipanambaya ang taga Sorry Church ug ang tanan gyapon akong pasalamatan ang Plies program ug ang mga sponsor aning event. I hope nga mag-successful You gid have Ma'am to Char. greet Kuya Sammy. Yes, si Sir Sammy Salarda ug tanan diya sa USA. So invite mo tanan. Daghang salamat. Okay, thank you so much kaayo, Ivan and Sir Arish. And we would like to invite also our dear viewers, please come and join us on December 20. Diri sa SPUC Convention Center. Adun na tayo pangkahimuon nga Viewers Day. Please be here. Ang first 50 na ay madawat nga t-shirt. So I hope maka-join mo with us. And I hope nga magkita-kita tang tanan on December 20. 5:30 in the morning na natatanan para sa atong live nga panimaya sa Kabuntagon. And for the meantime, mga kailangan, na-miss na ninyo ba ang Bible Beats? O gusto na ba mo makadungog sa mga answers sa atong mga kaigalaan? Well, it's Bible Beats time na. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats. Dinhi dapit sa Billy Street, Cagayan de Oro City. Ato pangutanaw na sad ang atong mga kapaglaom. Kung asa naapil ang sinulat sa balaan kasulatan sa Old Testament ba o sa New Testament ang basahon ni Hagyo?
ni manalag ng hagyo. Tara, mangutanan na ta sa atong mga paglaom kung ila ba kini nga matubag. Ang basahon ni hagyo sa Bible asa ni makita, sa Old Testament o sa New Testament? Loko ba lo? Di ko kuhaan sa Bible. Wala ka idea sa Bible? Nakabalo ka sa Bible, asa makita ang basahon ni manalag ng hagyo, sa Old Testament ba o sa New Testament? New Testament. Asa makita ang basahon ni manalag ng hagyo, sa Old Testament o sa New Testament? Old. Ang basahon ni manalag ng hagyo sa Bible, asa na siya makita? Doon naman tayo New Testament, doon na tayo Old Testament. Asa ni siya makita ani nga part? Agyo nga Basahon ni manalag ng hagyo. sa Old Testament. Okay. Hindi ka disturbuhan sa channel. Nalak interview nimo sa about sa Bible. Sa Old Testament o sa New Testament? Sa Old Testament. Okay. Interviewon din ka okay ra. Kaya ko nimo time kamay. Asa makita ang basahon ni manalag ng hagyo, sa Old Testament o sa New Testament? Sa Old Testament. Ulan ko nimo. Sige lang kay Mika. Mika, tinadali ra kayo. Mika. Bata na. Mika, alisa, Mika. Okay, mani, tubag ni Pirmi. Tubag kayo. Asa makita ang basahon ni manalag ng hagyo, sa Old Testament o sa New Testament? Sa New Testament. Okay. Asa makita sa Bible ang basahon ni manalag ng hagyo, sa Old Testament o sa New Testament? Sa libro, Asa sa Old Testament, sa New Testament? Old Testament. Lain na sad nga higayon o panahon nga ang tubag sa atong mga kapaglaom. Sa ilang tubag kung si kinsa o asa nabilong ang basahon ni manalag ng hagyo, sa the Old Testament. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan mga kapaglaom. Ato ka ng sayron kung asa ang basahon ni hagyo, makita ka na siya una, Soponias, Hagyo, Zacarias. Dugang pagtuon, ato ka ng basahon diha sa Old Testament. Gikan dinhi sa Billy Street, awing indino alan sa Bible Beats.
Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Aniya kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Atong makauban ang usa ka gwapo, maabtikon, dasig nga retired pastor, Pastor Samuel Galarpi Sr. Good morning, Pastor. May buntag, Pastor. May buntag, Wing o Daryl. Nag-istorya mi ni Daryl ganina. Gwapo gyud. Basta si Pastor Galarpi gwapo gyud. Kumusta man si Pastor Galarpi ingon nga retired pastor Yes, nini Pastor. karon nga higayuna? Ako pasalamatan ng Ginoo nga nag-amping, nagtipig sa ako hulam nga kinabuhi, Wing, o nagmalipayon ko. Storya mi kay na Pastor nga lisod man tuwan nga retired na ka no. So sa may kanang sekreto nimo ano napabilin kang inana. Uy, murag batanon gyapon. Kanahon. Murag taas-taas ni siya nga sugilanon apan pinaagi sa gitawag nga disiplina. Disiplina sa pagkaon. Labi na giingon sa usa ka kalabuton sa usa ka lifestyle dito sa Amerika sa Colfax, California, Okay. nga gitawag og New Start. Good health is dependent upon good habit and good diet. No matter how many truckloads of medicines you have, if your lifestyle is wrong, you will end wrong. Uy. Pastor, curious if your Okay, lifestyle okay, is okay. wrong, you will end wrong. Dili natin Pastor, ka- curious ka atong New Start. Naman na siya murag Acronym. meaning? Ang acronym na N stands for nutrition, N. N. Then E is exercise, W is water, S is sunlight, T is temperance, A is air, then R is rest, then T is trust in divine power. O ikaw, Pastor, ikaw stricto jud ka follow ang New Start. Labi na itong E, exercise. Exercise. Absolutely. Sa pag, talaming tinuod lang, Wing, marag mo 5 years na ko karon dahil nga, og Wing, In exercise. nga no meat, no oil, no sugar, no dairy, no rice, dayon, exercise sa cardio, then for upper development, for resisting sa, at the age of 40, magod, musag ang Yes. imong mga muscles. Pastor, pwede ba natin ikumpara katong life niyo before nga gakaon pa katong mga butang nga imong gi-mention and then life nimo karon nga wala na? Unsay kalainan? Yes, the At daghan difference. kay ko gibati, Daryl o Wing, daghan kayo, taas nga ako dugo. Actually, That was before, 5 years ago. yeah, taas ako dugo, then ang ako sugar level, taas kayo kay naa sa amo family, tulo sa ako mga igsoon namatay sa diabetes. So the only way to reverse that is through strict So nga no meat, no oil, no sugar, Yes. no dairy, then exercise. Was that the reason, Sa- Pastor? Not Your brother's that. passing? nga Ang problema nag-usap magud sa tao kay aya manguros og maigo. ka? Pwede po, No. yes. I always put into practice the saying of the Prevention father is of better than medicine, let food be your medicine. Let food be your medicine. Dilita sa atong pagkaon, Pastor. Unsa may sikreto ni Pastor Galarpi? Nakatilaw ko aning iyahang Yes, mention nimo. juice niya da iyang pagkaon nga pila to ka fruits ang Seven. i-shake na siya. Unsa may sikreto ana Pastor para may bawa na to Pwede sa ba, atong Pastor? mga Bala to televiewers? yung moment? Nga atong Unsay mapasa sa sikreto uwan ana? siguro? Okay. Yeah. Sa ako ang ako breakfast is absolutely Fruits. fruits. Yes. Gablend ko watermelon, papaya, mango, pineapple, abana, apple, batangan ako dayon og butong. What? Usay mawalo kay batangan ako siya og durian. Wow. Grabe. So, medyo Pero Pastor, usay oh. kaning mga putasa, dili man siya kaayo makitaan. So whatever available lang, you can modify as long as you eat fruits with empty stomach. Wow. So wala nakagakaon o rice o Absolutely right. Ang ako ang lunch mo ang kamote, but violet. All kamote are superfood, but exceptional o lahi gyud ang violet because it has a pigment for anthocyanin Yes. for cancer. Wow. Pastor, it's very nice of you nga i-share nimo imong diet sa among sa atong mga kapaglaom sa kayo. viewers. Pwede ba nato sila encourage to do the same? And Yeah, akong giaghat ang ato mga higala nga naga-subaybay og nagatanaw sa ato nga programa nga ato inumduman nga ang
good health is dependent upon good habit and good diet. Don't expect anything if you are not doing something. Wow. So nakita nato karon nga si Pastor Galarpi. Mga kapaglaom, kita nato si Pastor Galarpi, kita na mo ni Sunday, mag-basketball mi dito. Gikan ni siya nag-arsa kanang nag-gym. So nindot kayo nga mag-exercise dito mga kapaglaom. Okay Pastor, natay greetings labi na ni Ma'am karon makita ta sa live streaming. Atong i-greet sa ato ang Labos tanan, unas tanan ako ipangumusta ang ako pinalanggang asawa dito karon sa California og akong anak nga si Bembem og si Kin og akong anak sa Singapore nga karon na si Cebu si Junjun og si Jinjin nga nasa Iligan. Alright. Bago pa ni Pastor, atong hinumduman, do not expect anything if you're doing nothing. Thank you so much, Pastor, for that word of wisdom. Anyway, mga kapaglaom, ato na punta sa atong Bible trivia. If you're ready na to answer, prepare your cell phones and dial the numbers. Anyway, here it is. Here we go. Wing, ikaw basa, Wing. Kuda. Layo kayo, di na ako mabasa, Wing. Kuda. Maliw ko basa, Wing. Okay. What person in the Old Testament was turned into the pillar of salt? Sayon kayo. Okay. Kabalo kay kuhana. Okay, mga kapaglaom, tawag na mo kung nakabalo mo ana. Way basahay ha, tawag lang. Alright. Anyway, I think magsugod na siguro to sa ato ni Panibaya or ato sa ipabalik atong mga kapaglaom, right? Mga kapaglaom, stay with us tungod kay mobalik pa ang Panibaya sa Kamantagon. You are back here in Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatod og tambag sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, wala pa kay copy. Ang akong problema gikan pa sa una. Gidaog-daog ko pero ang akong gibuhat magpaubos lang ko sa akong kaugalingon. Maghilom lang ko kanunay. Dili ko manimalos. Pero karon nga dako na ko, how many times ko nila gidaog-daog. Murag na puno nako sa kanunay lang pagdaog-daog. Murag kahuna-hunaan na nako musukol. Unsa may maayo na kong buhaton? Salamat Hope Channel. Unsaon man ni? Unsa ni siya? Babae ni siya? Charm? Wala siya nag-mention. Wala po siya nag-mention. Unsa nga klase nga pandaog-daog? Yes, daghan mo klase sa abuse, no? Mental abuse, physical abuse. Wala ta kabalo og unsaon ni siya nga. Actually, naglibog ko pagkadawat ani na ko nga message kay wala ta kabalo unsa atong i-answer. Is it a physical abuse, mental or Emotional. something nga emotional? Let's make it general na lang. And once mabuso gani ka sa mental, mabuso po ka emotionally. Oh, so tanan na dayon mo. Yes. And then, it will end up nga physical na po ng abuse sa imo. Ano bitaw nga? Sa akong kuan sa una, Bully. sa akong principal, ingon siya nga, sa una daw, mura daw siya gidaog-daog sa kapalaran. Kay daggan daw kayo, manaway sa iya, magbuli sa iya, nga publish siya or whatever. Unya na tong challenge sa iya. So, I guess karon rag ato ni siyang hatagan og mga tambag nga ma-challenge siya Pastor o is here. ma-inspire siya. Let's start with the wing. Nag-ingon siya dinhi nga gidaog-daog daw siya nya base ayon sa ingon niya nga dili na daw siya makapugong base Murag makasukol. makasukol na siya. Ayaw kagool anang gitawag nga daog-daogon ka kay ngano na sa biblical na mingon bulahan katong gidaog-daog diri sa yuta kay pagkatason sa langit pagkatason na siya. So sige lang padaog-daog lang ta kay pag-abot sa panahon ipataas man dayon tana. Unya imo lang po dayon na siyang sekretuhag sulti kung kinsa man na nga tao imo ba ng relatives imo ba ng mga friends or unsa nga ayaw na mo sige kog daog-daog ka. Di gani ko kapugong, bantay lang gid mo. Ayaw. So, ano na siya nga, imong kuanan sila gamay og joke-joke pero dalang tinuod nga. Ayaw mo palabi kay kung kamo daw ako niya ang anaon mo di ba mo masakitan. Kasing-kasing rata dili Tao ka ba lamang to? po, ha? Tao rata. Okay. So Darrell. Wala po ta kabalote nga basin po or wing pastor nga basig naa siya nagpuyo dito sa mismong Panimalay. I mean wala siya siguro yung maatuan lain or madangpan lain. No options. Yang trabaho dito, yung gapakaon sa dito, wala ta kabalo. But atong timanaan nga humana
ang slavery. I mean, humanapan atong panagdaog sa una. I mean, giluwas na tayo. We are now Mismo ni free. Ginong Jesucristo. And we have human rights now. Correct. So, I'm no expert, pero I'm sure na ay mga eksperto din nga pwede niyong maduulan. Attorney siguro, DSWD, kung pwede pa ka sa DSWD, no? Social welfare, or barangay captains nga Pero mutabang na si sa Pastor imo. Galarpi ka. Barangay kagawad. Pastor Sa ato Galarpi mga Martinez. local government units na ay naktay mga opisina nga pwede na duulon. Empowered na ang matag-usa Yes. sa iyang rights. Take care of your human right. Take care of your right to live and right to exist and right to have a better life. Correct. Right to be happy. Yes. Right to be free. Pastor Sam, unsa atong ikatambag sa atong sender karon? Okay, ako i-congratulate ang ato sender nga Nakaya niya. nakaya niya sa nahimo niya sa gamay, no? Oh, yes. Actually, ako gipangita gyud og doon na ba eskwelahan nga makatubag og magbansay unsaon pag-counter pag-handle kining gitawag nga gidaog-daog ka. Ako i-congratulate ka kay gitawag nga usa kini katalagsaon nga gawi, ha? Kay nakabisita ko sa Muntinlupa. Wow. Kasi daghan dito ako nakita nga nagbasol. Gitawag sa tungod sa ilang temperamento nga wa nila napugngan. Oh, yes. Nabuhat nila ang Gamay ra gitawag kay o siya pagpanimalos gabutang, no? niya ang basol o lahi. Correct. Basta ang ato texter ako congratulate. Padayon na kay sa gikaingon ganina ni Awing, ni Daryl nga bulahan ang gilutos. Og ang balaang kasulatan naghisgot ka na, nagsulti ka nato sa Lucas 6:27-28 nga higugmaon nato atong kaaway. Iampo nato sila. So, pwede ni atuan, Pastor. Ato dagon ang dautan ngadto sa maayo. Kato ng daog-daog, pwede ni atuan nga kanang salamat sa imong pagdaog-daog na ko. ha? ang labing ton doon na tayo sulundan. Pero basta wala po siya kabalo katong feeling niya ng daog-daog nga Yes. daog-daog na dayto sa iya. Mao po tingali Okay, pero na may mga times nga murag joke-joke lang nato ba nga kuan niya sakit na dayto on the other part. Yeah. So kinahanglan po siguro siya vocal nga moingon nga something na-hurt na ko. Yes, is it okay, Pastor, nga iyang iingnon, iyang i-approach, confront? Pwede man tingali pero siguro namo ko inferiority. Ang ako babasin o Pwede. maputong siya. Ang ako na lang itambag niya nga ato hinumduman dito sa tiilan sa cross. Kinsa tong gabi tayo sa Ginoong Hesus. Ginoo sa Ginoo, di ba? Hari sa mga hari nagpailob siya. Yes. O gignan kita sa 2 Corinto 5:17. Ang tanan nga naa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Magpailob lang gyud ta. Magpailob lang Magpailob kita. gyud ta. Well, mga kaigalaan sa atong letter sender, I hope nga kung nakapailob ka sa una, murag na practice naman guni mo nga magpailob, padayunan na lang na magpapailob. Naka-practice naman siya. Oh, naka-practice naman ka nga magpailob. So, mura ba, it's a common sa imuan ng system ang pagpailob. Ayaw pag biya ana nga gawi tungod kay mo na siya ang makapahimo nimo nga bulahan. Og ang Ginoo nagtanaw sa matag usa ka nato, nakabalot siya sa mga burden sa atong mga kasing-kasing, unya magabalos ra siya kanimo. Okay. that's right. Daghang salamat og karon mga kaigalaan, among iampo ang atong letter sender and I hope nga kita ka og true happiness and at the same time para po sa atong mga viewers ubani kami sa among pag-ampo sa 777 prayer. Magampo kita. Amo may gugmaon nga Dios nga tagiyas tanan mga butang tagiyas amo kinabuhi. Gipasalamatan namo ikaw sa gasa sa kinabuhi nga imo gipahulam nga nakadamngat kami nining matahom nga adlaw. Sa pinasay kami nagampo nga imo panalanginan ang amo letter sender nga nagpadala sa iya suliran, nagpatambag bahin sa pagpailob. Panalangin ni Ginoo nga dugangi ang iya pagpailob. Pasabta sa Ginoo nga ang daog-daog usa ka bulahan diha sa imong gingharian og ang nagpaubos mao ang labing taas sa langit. Nagampo sa bako nga imong panalanginan ang tanan nga dayon sa pagtan-aw ni nga programa nga imo silang hatagan og grasya ug panalangin. Pasabta kaming tanan nga ang amo kinabuhi hinulaman og lumalabay ninyo ta dili dayon magkinabuhi kami nga Dios non buotan og dili magpasulabi sa pagka mapitason magdaog-daog sa uban kundi sa paghigugma sa among isigataw. Panalangin siya ng among mga leader sa amo syudad og ang mga pangulo usab namo sa iglesia og ang Hope Channel o kini nga programa sa Panumbayas Kabuntagon imo panalanginan. Usa kini kadako nga panalangin tungod lamang sa gahom ngalan Ginoong Hesus. Amen.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Good morning, kids. Welcome to Kids Station. Are you ready to read your Bibles? In 3, 2, 1. Let us go to the house of the Lord. Psalm 22, 1. Colossians 3:15. Let the peace that Christ gives control your thinking. You were all called together in one body to have peace. Lifestyle 108 loves instruction, loves style, but he who hates correction is stupid. Isaiah 14:12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? But it's only... You are still watching Panimbaya sa Kabuntagon o karon aduna tay caller nga mo answer sa atong second Bible trivia. Okay, ready? Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, kinsa nga atong gwapa nga caller? AJ Santinas, Gabas, ma'am. Okay, asa gikan? Pambugo. Hello. Hello Bugo. mga taga Bugo. Thank you for watching Panimbaya sa Kabuntagon. Yes. Unsa nga atong answer? Ako answer, ma'am, is Lut's wife. Lut's wife. Let us see if Let's see if the it's answer is correct. correct. Of course she is right. Lut's wife. Thank you so much. Congratulations. Thank you. Okay. She knows where to get her Yes. Kabalo na siya. Okay. Pag-amping, pag-atiman sa atong kinaiyahan. Atong masaksihan karong buntag pinaagi sa video nga pagtanaw na to ang video sa clean up drive nga atong pagatanawon karon. Mga grupo sa Kabatanunan nga gikan sa nagkalain-laing bahin sa Misamis Oriental, Upol, Lagindingan, El Salvador, Alobihid ug Hitagom nga mga batanon ang nagtibok dinhi alang sa usa ka dakong misyon. Kini sila nagatuo nga sila adunay dakong kabahin aron sa pagprotektar, aron sa paglimpyo sa atong palibot. So kini amo ginahimo karon ma'am is kada isa ka tuig naghimo mi katulo sa isa ka tuig, then amo ni siya gihimo tungod kay mapakita po namo sa mga katauhan nga adunay panagiusa mga batanon labi na sa pag buhat sa buluhaton diri sa ato sa pagpanghinlo no sa diri sa ato mga palibot kay mintas batanon pa dako ning tabang aron nga ma-preserve ang ato nga komunidad ma'am. Amo ni siya mga pag-banding or pagpaymot po sa mga katawan dari nga nagkayusa nga Seventh Adventist nga buhat sa clean up drive ug paymop diri sa atong Ginoo. Dapat lang gyud naton ibuhaton nga mga buluhaton nato nga tos komunidad kay ano ato ning responsibilidad sa pagtabang sa uban labi na gyud kay dunay tay pagtuo. Ang amo alang jud ani as youth nga naay unity din magkinabangay lang siya. Ako nagpasalamat sa tanan nga nagasuporta sa Tri-District I-Dream Fellowship no labi na sa mga ginikanan sa pagpadala sila mga batanon diri sa ato nga tulo ka distrito sa pakigugoy-hugoy sa ato mga batanon diri sa tulo ka distrito gikan sa Everlasting Revelation Mispa Dynamic og ang kauban ni nga iglesia gikan sa Bara padulong sa Himaylan. So parents, thank you kayo sa inyong pagpadala sa inyong mga anak. Yung sab sa ato mga batanon I hope nga magpaday ng atong pag-support nini nga buluhaton tungod kay kini siya dili lang ingon nga malingaw mo kundi magmadasig sa ato nga pagpangalagad. Adunay panultihon, time is gold. Matag tiktak sa orasan, unta mahimong mapuslan. Samtang batanon ka pa, may kaya pa, unta produktibo ka.
Ako si Charm Pamisa Sinening, kaninyo nanimbaya. Yes, for our Bible trivia, ikatulong nga question, Yes. atong tanahon. Here we go. Okay. Who disobeyed God and wound up spending 3 days and nights inside a large fish? Kinsa tong nagsulod sa tiyan sa isda kay tungod kay gilikayan niya ang mission naghatag kaniya sa Ginoo. Bible Bits. Call us now. Okay. Anyway, sa laing bahin atong mga kaigsunan ngadto sa Qatar, adunay giandam kanato nga video bahin sa panglawas og ang relasyon niini sa atong espirituhanong pagtuo. Para sa kompletong detalye ato ning tanawon. Good morning, Philippines. We are now witnessing the weekly regular Zumba exercise in Aspire Park, the nation's prime spot in town. Alongside is the Aspire Park, where physical exercises take place. Chances of meeting new friends are defined to bridge the gap between nationalities, religions, and cultures that somehow will lead them to Jesus. The group is headed and initiated by the SDA Doha members. They are motivated to develop their physical and spiritual well-being. Their mission is to promote better understanding and extend good camaraderie towards local and international populace. If you're talking about spiritual life, you cannot even worship kung mahina ka. Kailangan kang malakas by doing an exercise. So exercise makes you walk farther, move faster. So ganun din, I think in the time of your, about spiritual life, you cannot really just worship God na mahina ka ba. Kailangan ka rin malakas, healthy, you can express your love to God, to anyone. You can dance, you can laugh. So that's the good thing here, the effects here in this physical fitness. We would like to thank yung mga ibang organization nga pala na laging nandyan sa amin, na sumusuporta. First of all, yung mga guardians, headed by Sir Ramon. Ang Caviteños Group, laging sa lahat ng mga aming mga events, lahat ng mga aming adhikain, laging nandyan at sumusuporta sa amin. Chairman, meron pa tayong dapat pasalamatan ang mga media na sumusuporta sa atin, kagaya ng Balitang Q, Balitang Middle East, TFC Connect, Qatar Tribune, and especially yung Hope Channel na sumusuporta sa atin at i-promote ang physical fitness dito sa Doha. Ellen G. White quotes, God designed that the living machineries should be in daily activity, for in this it is preserving power. The more we exercise, the better will be the circulation of the blood. Those who does exercise will not basically become strong, but will obtain clearer spiritual perception, steadily growing faith to God, and always ready for service means. For Hope Channel Philippines, this is Rob de Los Angeles, your servant of Hope, Qatar, Middle East. Good morning, Philippines! Greetings from Filipino Witness Good morning, Philippines! Greetings from Caviteños Qatar! Oh, thank you so much, Qatar team. Mabuhay kayo. More inspiring yun nga videos ang among ginapabot gikan sa inyo. O karon, naatay caller nga mag-inspire ka nato karon kabuntagon tungod kay sakto yun ni intubag. Hello, good morning. Hello. Good morning, ma'am. Aha. Kinsa nga tong caller? Ann Mabayo, ma'am. Ann Mabayo. Hello, Ann. Unsay atong answer sa question nato? Jonas, ma'am. Zay, correct ba itong tanawon? Jonas, okay. Let's find out. There's only Okay, one way the to find answer? out if your answer is correct. Okay, actually, kabalo magyuta nga correct ang iyang answer. Yes. Okay, There we Juna. It's mapita na siya sa Juna 117. Congratulations, Thank you so Ann. much, Ann. Adita sa atong mga greetings. Yes, of course. Okay, ready na ta sa atong mga greetings? Ikaw una Let's da. start with Awing. Oh, kakudaing. Happy Sabbath sa tanan na akong kaigsunan. Manimbay ako sa akong family ug family friends ug relatives diri sa Opol ug sa Alubihid. Sa akong family headed by Hilario Antigua Jr., Manubag family, Rowen Opena family, Teacher Joy Pamisa family, Teacher Nelly
Teacher Nelly and family sa SD Elementary School ug sa family ni Daniel Haberina. Okay, kaila ko ani ba? Kay Daniel, ang buntag. Ang and family ug sa tanang membro sa Alubihid Church, maayong pagsimba kanatong tanan this Sabbath day. Okay, mga kaigalaan, aduna tay ginatawag nga helping one another dito na itabo sa General Santos City. It's helping one another for a scavenger. Let's watch this. I have decided to join in this kind of activity as a purpose of my thanksgiving for what the Lord has given to me. He has blessed me a lot in my life, especially of my friends and my family as well. And I felt very happy that I was able to be a participant of this kind of activity as well. Helping one another. Hope Channel Southern Mindanao. We are here in this site where garbage is dumped and over 300 scavengers come here every day, salvaging anything useful for them to sell for their food and their personal needs. Remember the story about how he fed 5,000 people with 5 loaves of bread and 2 fishes? Dagan salamat sa inyo mga gikan sa Jinsan, sa labi sa mga bisita. Salamat sa inyo ha, o labi na sa Ginoo. Salamat. Nalipay ba ka ate? Nagitagaan ng tsinelas? Nalipay. Nalipay. Kamu nalipay mo? Nalipay wala? Ako. Nalipay. Nalipay ka ayo. Very good. Salamat ko sa inyong tanan sa pagdaman ng mga kayuhan sa mga iskabindya dire sa mga tao dire sa dumping site. Ug labi na sa akong kagawad sa Padre Pedro. Napi kay nakapatawag sa kawa dito. That you don't need to be that rich, to help others. And I am very thankful that I was able to make a way to let others know that they can help those who are in need. There is indeed a multitude to be reached. I challenge every one of you to join us and be a part of this cause. I'm sure you can make a difference. This is Mahal Nazareth and Claire Esparraguera, Hope Channel Southern Mindanao. Yes, daghang salamat Jinsan sa inyo nga gipadala namo nga mga videos. So, greetings ta mga kapaglaom. Panimbaya diha si Sail David Caudor Fernando, nagtanaw karon diha sa MBC. Kauban siyang kinakusgan nga anak si Matthew, Siron Matthew Fernando, si Ma'am BT Caudor. Gikan kini kang Sir Fernando na siya karon dire, nag-smile, sir. Og among kantahan karon ang gipaabot nga birthday greetings ni Sir Fernando, si Miss Dawn Lucy Pilon. Among kantahan birthday niya. Happy So, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, Yes, happy Thank you, birthday. SBA Coral, We for would joining like- us. Yes. Okay, we'd like to invite everyone to be here on December 20. Please join with us on our live episode That's right. and Thanksgiving party of Panimaya sa Kabuntagon. That's December 20, 5:30 in the morning, naana mo din. Okay, akong ipasalamatan po ang atong mga makanunayon nga nag-sponsor sa atong programa. Ati Dadak and Bubong Camarillo, Ma'am Jessica and Sir
Sir Rex Gonzaga, Ma'am Cora, and Sir Ed Wahiman, Ma'am Tornado, and Sir Nick Tornado, thank you so much. Sir Arish Canonigo, thank you. And to all our sponsors, thank you so much. Ma'am Gibingkan and Ma'am Biniga, thank you so much. Okay, we would like to greet panibaya sa salay sa akong maigsoon nga si Dino ng Abet Ingkop Epi. Happy Sabbath sa inyong tanan. God bless you all. Panimbayagi ka ni Ging Tonedo. And we will continue our greetings later on because we now have the video for about our last concert on December 4. Let's have it. While others are busy decorating their houses, buying gifts, and preparing food for this coming holiday season, we are here tonight at Limkit Kai Atrium to experience a different kind of celebration by sharing a great hope on Christmas Day. Yes, mga kapaglaom, this is the Great Hope Concert Part 2. And in this concert, we have some questions to answer. What is really the joy of the world? And who is he that is sent to bring joy to the world? Let's find out. Ang concert na ibalo na ko through my co-teacher, Sir Philip, is one of the performers, Sir Philip, and he invited me to watch this concert. And then also, I like to thank God that I came here just to witness the concert. It's very nice. It's very joyful. Una, pagkabalo na ko diri through sa radio, sa Magnum, and at kadua sa akong uyab si John D. Kay Adventist na rin siya. And wala ko nagbasol kay... Ang akong purpose nga na nag-ani ko din is para makadugang paghihapon sa akong pagtuo aron madasig more. Never regret nga ni ako karon diri ang akong time na hatag nako sa pagpaminaw sa mga music sa Ginoo, and it really touches my heart. I was so blessed and I am so thankful that karon gabi una ang Ginoo naagid sa akong kasing-kasing og hinaton ta He will bless me and all the singers and all the audience nga ni adre karon og ilang tang ikuan sa ilang kasing-kasing ang ilang nga dunggan nga mga words of God karong gabi ona. So this is a great opportunity to be able to witness the glory of God presented through a song, and it is really nice to feel God's blessings through songs. It is way better to hear this kind of praising, and it's really way different hearing worldly songs. This is enriching, and definitely everyone should hear something like this more often. Let us do this once in a while so that everyone would be able to witness God's glory in this kind of celebration. Akong feeling karon kay nalipay ko kay blessing jud ni siya nga makashare po ta sa ubang tawo, pinaagi sa atong mga talento, so nalipay jud ko. Nagpasalamat mi nga usa gihapon ni sa gipiling nila nga kabahin ini mong konserto nga gibuhat ni sa Limkit Kai mo ang Joy to the World. Mo kini ikaduhang higayon. Apan among nabati nga murag dili biya gyud sayon ang mga pagsulay nga miabot sa grupo sa panahon sa among pagtigom, sa pag-practice. Ako lang yung mastorya is God is so amazing, although grabe jud kakapoy and daghan jud kaayo mi na sacrifice behind the scenes. Grabe jud ang trials and challenges, but the Lord is so faithful. So mas bungga karon nga konserto. Bilag na anay mga nay kalainan. Labi na napoy mix nga na may mga Christmas song. So mas daghan usab ang nanambong karon nga sa mao nga konserto. Definitely, there's a lot of difference. Actually, it's a big difference. In terms, number one, of audience. Second, in terms of stage preparation, performance of our singers. And I would like to congratulate the leadership of Dr. Rad Tabingo, the president of ASI Metro CDO chapter. We are happy and thankful that we could witness for him, and this program is catered to spread the gospel
to preach through songs and music. I really believe programs like this bring people closer to the real gift, the divine gift, God's gift, and that's the greatest gift to humanity through the birth of our Lord and Savior Jesus Christ. You see, He has claims for us. First, He created us, then He redeemed us. Now, we are happy for this kind of program that ESI has sponsored, and we're happy for those who supported this event also, because this is one of the most effective ways that our people will appreciate, the birth of Jesus Christ. That our people will appreciate what is Christmas, because Christmas is sharing, Christmas is giving, Christmas is inspiring people, and Christmas is teaching people also to love Jesus Christ in their lives. First of all, coordination with the singers, ang ilang availability. And ang number one po nga challenge is the availability of funds, sponsors in supporting the program. As long as we have dedicated people sa Adventist Layman Services and Industries, then it's possible that we can do this again. Of course, pasalamat nato tanan nga mga sponsors and also the participants sa program. Sa mga concert nga sama ni ini nga klase sa ministry, ang technical side is a major aspect na mahimong successful siya. Bisan to daghang mga kakulangon, nosebleed me, matapanigab-gab, nosebleed me sa kaninga panahon, daghang kay mga challenges, but still nahuman ra gyud. Hopefully sa gamay na mga contribution nakahatag tag panalangin nga to sa uban nganing attend. Nahimong mabuloko ng ilang pag-attend nga nag-bless sila sa mga alawiton. Pinaagi sa mga awit nga atong nadunggan karong gabi una atong nasayran nga ang atong labawng makagagahom gipadala ang iyang bugtong anak aron sa pagpakamatay o kita maluwas sa atong mga kasalanan. By giving, helping others, and loving them, mauna ang mga pipila lamang ka mga buluhaton ni Jesus Christ samtang siya nagpakatawo diri sa kalibutan. So we will live, we have to live and be like Jesus Christ every day. Ikaw, unsaon nimo pagselebrar ang imong Pasko? Kini si Lovely Rose Gulfan, always bringing good tidings of hope, og kaninyo kanunay naga panimbaya. Daghang salamat, Lovely, and daghang salamat po, and congratulations ASI for bringing joy to Metro Cagayan. Thank you so much. We're back to our greetings. I hope good AM. Malipayong panimbaya ninyong tanan dyan. Panimbaya and happy Sabbath to all, and also to Winnie and Yoli, Fred, and Ning, and to all members of Quiet Hour Church, also to all members of Hilltop Church, Malipayong Association Rally, just sa inyo church. Anami unya from Debni. Also, I would like to welcome Abner Jose. He is here in town. I hope you enjoy the city, and Narding and Emily Tolentino, mayong pagtanaw, Palamini family, various family, Lorena family sa Kawanan, mayong pagtanaw, mayong adlaw Sabado kaninyo. Okay, happy birthday to Stephanie Humok, ang nag-iisang dalaga. Yes. Sir Jerry and Ma'am Mary Jean, right? Yes. Okay. Thank Mary Jean Humok, thank you so much sa inyong pagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you. Yes. And nagulat mi sa inyong mga invitation. Happy birthday, Steph. Okay. Panimbaya to Palomares Serrano Dayham Jimenez Sereno. Greetings from Panidar family. Yes, panimbayan ako diha sa Igpit Upol kang Mama Bilin o kang Papa Dilpin gikan kini sa inyong kinakusgan nga anak nga si Jingjing. Happy Sabbath, panimbayan ako sa Kabuntagon, sa Indahag Church o sa akong mga anak nga si Jepta, Tinoy, Berjan, o si Janjan, si Rirax, o sa akong asawa, Happy Sabbath from Erning, Tinoy. Panibayan ako sa Carmen Church sa gigagaw nga sina Leslie, Summer, Alicia, Luisa, Kitten, Bulala, o si Hiba. Gikan kini sa Bulala family. Happy birthday kang Madilu Sabilina, gikan na siya kang Jana, and also happy birthday kang Richie Arrogante. Greetings from one of the SPA singers, I believe from Cloudin. Richie, happy birthday Richie Arrogante, and belated happy birthday to Hazel Faye Tabuklaon, and that's it, I guess. All right. Okay, dagang salamat sa mga sponsors. Mr. and Mrs. Yong Yongs diya sa Upol. Gikan ni siya sa mga boys diri sa
technical team. Thank you so much sa inyong mga sponsorship. Yes, og akong gipasalamatan ang pinakakusog nga boss Rex Gonzaga. Thank you sa imong nga support sa ato ang Bible Beats og sa panimbaya sa Kabuntagon. Ma'am Cora Wahiman og sa tanan nga mga sponsor sa atong panimbaya sa Kabuntagon. Thank you kayo. Walay hunong nga nagsuporta sa atong Ang panimbaya. pinakakusog. Ang pinakakusog, Boss Rex Gonzaga. Ma'am Cora, thank you kayo sa imo ang loyalty Thank sa you, Panimbaya ma'am. sa Kabuntagon. Thank you, Sir. Og Ati Dadak, Sir Bong Camarillo, thank you so much kayo sa pagpalangga namo diri sa Panimbaya og sa among mga guests for the entire month of December and next year na pod pohon. Og Ma'am Eileen and Sir Nick, diya taman yapon sa ilang panimalay unya. So thank you so much sa pagpadayon sa Panimbaya team. Yes, Ako pong panimbayaon, of course, si Mr. Palma of Department of Agriculture and din si Mr. Ken and Mrs. Marife Balaba, they're watching right now. Mr. Oliver of Hasaan and Mr. Garcia Kudoy sa Hasaan Gapon. Thank you for supporting Hope Channel. Keep watching. Good AM and happy Sabbath. Manimbaya ko sa akong mga kaigsunan sa Plaridel SDA Church. Laveria, Misamis Oriental, Labi, Nagyod kay brother and sister Rebecca, medyo kinigikan kang Sis Hena Rayos. Panimbaya sa Dolanes family o Tagapatag Church. Mahinay family sa Kumawas Church. Halapitan San Fernando Bukidnon from Roslyn Dolanas. Thanks and more power to this program. Happy Sabbath sa akong mga anak lang MM, Cheche, Chay Chay, Dudong, Lan, Ayan, Abing, Ajing, Kyang, Bibians, Georgie, Nico, RBS family, Delarmenti, Gambito, Canyo, Mertala, Mantela, Lukop, Kagasan, Banawag, ug tanang member sa Patag Church. Akong pasalamatan again ang SBA Coral for coming and for guesting here. Thank you so much for making Harana sa Kabuntagon possible. And also, mga kapaglaom, atong i-spread ang glad tidings binagi sa among gihimong Christmas jingle, ang Malipayong Pasko. Ngayong Pasko, magtulungan tayo. Nana sa among Facebook page, account Panimbaya sa Kabuntagon is also on my Facebook page. Please visit. And tapos sa YouTube, ngayong Pasko, magtulungan tayo. Yes, og akong gipasalamatan si Kapitan Tabak diha sa Gusa sa imong pag-invite sa mua sa basketball league. Bisa na tak-tak mi kapitan. Pero okay lang. Ana maginanggim. Na-hurt ang korot kawing. Unsaon naman, wagin mi kasulod sa Ayaw mo kagrab. kalimot, ani mo sa December 20. Magkita-kita ta diri ni Awing ni Lovely. We'll have the Sweet Heavens Echo, singers from Dipolog, napo diri ang singing ambassador, o napaisa, Sojourners, napo diri. Wow. So dagat ang makita diri karong December 20. Please be here mga kaigalaan. Yes, og ang 50 nga mo una nga moabot na atay ihatag nga mga giveaways. Yes, og libre snacks. Mangita pa mig sponsor ko modol mi ninyo mga Si Sir sponsors. Carmona ato tungatuan Yes, karon. palagaan niya schedule. Sir Carmona, happy Sabbath, nagtanaw siya karon og ni Ma'am Carmona, kan Jenison og sa mga iyang mga trabahante diha sa iyang nga bishop. Og atong ipanimbaya ang tanan nga mga taga Central Church, ako ang mga batanon diha. Happy Sabbath kaninyong tanan. Vincent, Miko, thank you sa pagtanaw. Mga kapaglaom, ayaw kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Lovely. Hi. Inubanan sa putli nga gugmas sa pakigdait, pagtinabangay ug pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon. Ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panimbaya sa Kabuntagon. Okay, greetings. Lovely. Balik na sa si Mystic Pedro Sabbath, karon. lovely. Happy Sabbath. Brad Pitt. Ni na si Pedro. Brad Pitt. Peter Baslot. Thank you so much. Peter is in the house. Kaya akong gigreet si EE, si Dodo. Ipunan Church. O sa akong mga kauban Ipunan teachers. SDA Church. Si Jana. Happy Teachers Day to all. Okay. Okay. Thank you, thank you, thank you, Thank you. everyone. Thank you. I love SBA you all. Coral, thank I love you all. God bless us God bless all.